Gisumiti sa Senado ang usa ka balaod nga nagtumong sa paghamtang og mas taas nga excise tax sa tabako ug vaping products aron batukan ang smuggling ug pagsugod sa bisyo sa mga kabatan-unan. Matod ni Senador Sherwin Gatchalian, kini nga lakang dili lang alang sa dugang buhis kun dili usa ka paagi aron mapugnan ang pagsulod sa illegal nga produkto ug mapanalipdan ang mga kabatan-unan. Ilalom sa balaod nun, buhisan og 41 pesos ang matag pakete sa heated tobacco ug 66 pesos ug 15 centavos ang matag mililitro sa vapor products. Magsugod kini sa 2026 ug mutaas og 2% kada even numbered nga tuig ug 4% kada odd numbered nga tuig hangtod sa 2035. Giatagan usab og gahom ang presidente nga mudugang og buwis hangtod sa 5% kumula pa sa 2% ang budget deficit. Apil sa sugyot ang single rate tax para sa tanang vape products ug ad valorem tax sa vaping devices aron dili kini dali ma-access sa mga kabatan-unan. Matud sa BIR, 1,636 ka kaso sa pagkumpiska sa tabako ang natala gikan sa 2023 hangtod sa 2025. Apan usara ang nadala sa korte. Ang Bureau of Customs naka-record og duhara ka count decision gikan sa 1,296 ka kaso sukad sa 2018 nga nagpakita sa kakulangan sa implementasyon. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugnan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!